sa kuha na lang po sir, sa ako apong personal reason nganong nihatag jud ko og oras para sa mga bata kay nakita mo gud nako sa akong kaugalingon sa una sir nga boxer pa ko. Napa ko sa ilahang label nga amateur boxer before. Kay wala kayo mo atiman, wala kayo mo tudlo sa mga bata, murag least kayo ang knowledge sir. So hinay kayo ang improvement. So mo na karon sa ako ang sitwasyon as a coach na nga napuli na sa sitwasyon sa una. So mo na nga di jud na sa ako ang hunahuna sir, dili na nako ipapil sa mga bata ang pagkuwang sa pagtulo sa usa ka coach sa paghatag og oras sa ila sir. Okay. Kung sa pamagi sir sa paghas mo sa mga boxer, o palitan doon mga bata wato dito walk-in or nakita masuya, apela ko labi. So usa man na imo nang screening or dito na training? Ana gid sir, maghugit siya screening, then ako ara siyang kanang padidan kung kaya ba niya nga kaya pa gid niya ang boxing or unsa gid niya ka desidido mo sud og boxing. Makita nam gid na nato sa kuan sa bata sir sa iyang behavior ina siguro mga usa ka semana sir, makita man gid mo iyang behavior kung unsa siya ka seryoso. Ang tanan nga mga nagsugod pag training nila hotay gyud ang uban ang undang. Oo, maana gid sir, murag ma-out of kini ato ang program ko diri sir nga under sa Sports Commission mo siguro mo like sa summer katong niaging summer sir, naata atoy mga 80 ka bata nga naapil sa grassroots, but karon akong nakita ang murag nagpabilin murag siguro naana lang sila sa 15 ka buok. Sa 80 ka mga bata ni apil og training ang nabilin 15 na lang. So diha wa ka nagapas sa kanang quantity ato giapas ang quality sa boxer gyud. Ato ra ba ning isong sa kuan si Biraa og sa palarong pambansa. So kaning imuhang isong ron sa palarong sa Biraa sa Negros, mga quality boxer gyud ni. Yes sir. Tested na sila sir. Kay in the katong last Batang Pinoy sa Palawan 2024, sila man usa ni sila sa mga representative na to ani sir niya. Naka-bronze, nakadala gyapon tag mga medalya gikan dito sir. Kanang yung mga punching bag, kanang yung mga gloves, asa mo gikan ana? Provided by kuan siya sir sa city government through to Cebu City Sports Commission. Ikaw sir, ikaw gid usa mo tudlo nila o na kay assistant diha? Sa amo ang sitwasyon ko sir kay ang nako ikaw ban coach, but ang iyahang time is pagbuntag kay katupod ang iyang na-handle is ang katupong mga bata nga pang night shift sir. Kanang night shift sa eskwelahan sir basta night sorry. Pila naman kabuok mga bata nga imong gitudloan sa linghod nga pangindaron hatod nga dako na unya nakalangkat gid og mga gold. Katos Ivan murag imo tong gwapo tong kuan na potential kay mga boxer. Oo. Pila naman kabuok mo mga estudyante sa boxing ang nakalangkat og mga gold sir? Duha pa man na sila sir. Duha sa tulo ka tuig. Oo. So, duha pa pero natay mga boxer gud ta sir nga kuan pero mo sangko naman sagud sila sa edad gud sir. Kay kini mong event nga Batang Pinoy and Palarong Pambansa sir is under 17 ra gid siya. So kung mula pa sa ta sa 18, so mo proceed na ta sa pro level or either ari na punta sa Philippine National Games. Kausa ba magsugod og balik atong grassroots program? Sa ako ang nakuha nga link sa kuan sir sa office sa Sports Commission kay murag karong after class sir. Sa pila gini ka boxer atong mapil sa kuan si Biraa 2025? Sa Team Cebu City sir, complete ta kuan ta na po kabuok, but ang nagit sa shelter nato sir kay unom na sila kabuok. Ang upat adi bindikan from Lahog, different gym sir sa from Lahog. Oo. Nagtuko kanina po imo ni gikan tanan dili day? Dili sir. Ano siya sir kay mao lagi to siya sir, select kuan man to sila kung kinsa to ang maka gold sa City Olympic, o to sila maka-proceed sa. Pero katong upat niya wala man der nimo, ikaw gyapon katudlo ron. Dili sir ka gustuhon man namo sir pero dili siya namo kayang mabuhat kay like naa sila sa Lahog ang uban na dito somewhere sa Talamban nya mamuhi sila hapon na kay sir alangani na kay sa oras niya, but okay ra gyapon tilahang preparation sir kay naa man sila ikaw galingong coach pud. Mao kaning imong napo kabuok danon dito sa Negros
ug naay pito ani nga makasud lang o bubintaha na kanay garbo na kana sa mga Subuanon. Yes sir. No nga nagdamo og kanani ang dungog ba sa ato aga dakbayan. Unya kanang makabanti kin mo sahay kanang mabog ka bilana mag-training pod ka magtabok dai mo. Yes sir, kay mao na siyang time sir nga gusto na ko nga makuha ng ilang endurance sir, mo na sila padaganon sa Abiliana. Kay kung diri man gud mi sa mo ang gym diri sa Sawang Kaliro, gamay ra man kayong lugar na mo dra sir, nami dagananan pero di gid siya same sa Oval gid. May to Oval kay padaganon ni mo kuan 400 meters gud na. Yes, Pila man ka tuyok na pinakaround padaganon mo. Mostly sir basta naami din kay 5 kilometers gina sila dra. So more than 12 routes gina sila pyramid sir. Puro sige laki mga boxer, wala kay nagtulog mga babae? Actually sir, na ako'y babae ron, duha ka buok, pero kini mo kong babae gud sir kay lain ra man gini sila og gid og kuan gud, lain gini sila og kanang hilig ba. Pero kung mangutana ta sir nga modawat ba tag mga babae nga boxers, modawat gid kay ta sir. Okay naman mga female category. Yes sir, sa Batang Pinoy sir na mo naam tay kategorya na sa babae. Okay. Usa tay gingon nga atong imong ipaambit unta ba? Okay. Usa man to siya.